Sama ni, tree house, lodging house. Akong karuhol na yung rog. Hindi din rin napita na. Ay, luta din rin dalag ng laki. Yung kurang uyaba. Nga mo, dadon din rin. Luta sa, kaning, luta sa cheese oil yung napita. Kaya hangin-hangin. Kaya, uyaw lang panuhuton po. Dali kasi, purot-purot yun. Grabe yung luta, hindi tayo, hindi daat. Luta yun. Puro magituyo kay kaning hindi rin napita. Ang yuta rin napita. Muro magituyo yun. Muro magituyo. Kasi kay gahimo ng payaga, no? Hindi kaysa panganta. Risko kayong hangin rin yun. Problema lang po rin. Buto mo daw tayo. Kaon. Noon na mga lubbe niya. Madara ng kao. Mga na itong kao. Timuon ba? Sapal-sapal sa kagutom. Aning tawhana murag jugnaw nga squatter ba? Tingano ni. Hoy, taw. Tambay man anang payag nga di man na iyahan. Atuon na to. Pangutan na to. Unsa na iyahang tuyo dili say. Kining tawhana oh. Kapusing-pusing pa. Asa man mari ba? Mura sig ngayan tambay anang payag. Sa kay pagtuon niya ng payag, lodging house. Nga iyahan man ang gitambayan, so kay gibo na huna ng tudlo-tudlo pa ng atong yuta mari. Ulo ka na mari. Aso duolon mari atong klaruhon basig naa sig ikuptan papin. Hoy! Duha ra ba ka buok? Murag magamit kini. Kung duha patay di madapog. Oy, usa lang kay sulirap mata ta na gyud. Magamit ining lodging house agyo, bugnaw ra maging panahon yati. Ay dangan na gani. Imbis mag-atang ta diri magka-change oil tag-ahat. Di bas ka kanan duha di patabang si bus bagudlo sig dagan ta ni yati. Mari. Sami to nga naman namas pa giningaws gid change oil mari. Basi ganahan ni mag-change oil. Hoy! Gamli kayo. Uy, Ngano naa man ka nang mamong payag? oy, abi na kog lodging house ni. Usi pagtuon nimo ana lodging house na. Unsam din ni? Manay bungbong. Wala ni bungbong. Unsa din ni? Amon na tambayan na kay naguna mi dire. Oh, stambo ang abi mo gatuo. Basi ganahan ka magpa-change oil. Change oil? Dili ka. Adi madago sa usa lang oy. Ginuang yan eh. Hala mari. Ngano man tatawa na mari. Di mo masugos tong change oil mari. Hadlo gidag koon. Abi niya nga tinud-on na to pa change oil gigukod ra ba to para mudagan aning payag. Ngano ka sa kay tuyo ato mari nga niari man aning payag gatambay basta naa jud ti tuyo lain ba mari. Change oilan gito mari. Kung wa pa to ni dagan mari ulbo jud kas pa ato ba mari. Libat-libat ti mata tong katilaw aning Sudirat yung mata ato hurot jud api lang niyang mga makina ato. kusog kay tong radar. Guguba dyan tiyang makina. Apil change oil niya hurot. Sugam dagan mari no. Grabe, abi na ko puti. Lama. Ala mari. Ngano man tatawa na mari kusog makay ni dagan. Mura makakitag multo mari. Hadlok tog change oil mari. Katong tawa na mari bisag Katong tawhana? Bisag usa sa ato sulirap tong mata ato. sigaging mata to mo kayong ko. Oh my god.